Karon ako asya ito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Bisan tamayon biay-biayon sa tanan nga katawhan, ang pahiyom sa Dios ato nga palabihon, daghang kalisdanan atong hinsugatan apan siya magauban angkod sa katapusan sa kapanahunan. Karon ato asya ito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Karon ato asya ito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman. Usa tumanunta ang tanang sugo niya samtang may panahon pa, ato nga isangyaw ang kaluwasan niya. Hapit na hukman ang kalibutan, ta magmada sigon kita aron di panilngan sa dugo sa katawhan. Karon ato asya ito sa kalangitan, naganda mo puloy-an sa tanan nga balaan, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman, ug mubalik siya dinhi sa kalibutan, kuhaunod lalinon ang nagtuman, kuhaunod lalinon ang Mga higala, kumusta ang maayong gabi kanyong tanan? Kamo nagapamati ni nga programa Jesus is Oho. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyong mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Oho, usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumplitong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay mga higala, magampo kita. Among dalang panan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa trono kita saan sa mga langit.
Ginoo niining taknaa sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Daghang salamat o Dios nga bisan pa sa dagko ang kaguliyang ug kagubot sa kalibutan kini nga programa nagapadayon paghapon nga magasabod sa mga binhi sa kaluwasan. Tuguti nga kini nga programa ug kini nga estasyon imong panalanginan nga mahimo kini nga instrumento ngadto sa pagpaabot sa mga katawhan sa nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Tuguti o Dios nga ang mga nagapaminaw pinaagi sa influensya o gasa sa Espiritu Santo ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug tuguti Ginoong Dios nga sila imong pagakabigon sa pagduol nga mga pangalagad dinha kanimo. Daghang salamat Ginoong Dios nga imong tubagon ug gihatag nga among gipangayo pagadawato namo kini uban ang pagtuo pinaagi lamang sa pangalan ni Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay mga higala sa magkasapa, welcome din sa atong programa Jesus is our Hope. Sa gihapon kami mapasalamaton kaninyo og dako sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan busa bisan ding dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa atong naandan sa dili pa ta moadto sa pinakamin porsyon sa atong programa ato usa ning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone. Okay, ato ning basa. Okay. Kuya John, maayong hapon. Diin naman sad ka naglaag-laag kuya nga wa man mi himo nakabati kagabi si Joy di kuya. Okay, wa intawon ko naglaag-laag day. Joy. Ang doon na lang gid ko importante nga gitabok didto sa Islas Kinatarkan kay tuwa man ko'y usa ka igsuon didto nga tuwa gud na minyo. Unya kanini ang siyarang usa dito duha ra maming lalaki unya nagmahay-mahay manggudto nga ang among inahan naalang diri sa among puder permi nya siya intawong usara di siya maka timan kang mama mauna nga nadugay nakahuna-huna na lang gid si mama nga mobakasyon una didto unya ako pud intawon nga giduaw kay alam nyo naman pag matanda na madamdamen na gyud no unya mingaw na sa apo mingaw na sa anak muna nga ang ako pong anak nga kamagwangan desidido masamo adto naka-absent gyud ha kay giuban ako didto suwa pud in taon ko naglaag-laag anya kuan kanang nakatambong sa gidta didto og usa ka gabi ilang pod hinuon sa crusade nga ilang gihimo inside the church diha sa Bituon Islas Kinatarkan no. Salamat sa mga kaigsunan sa ilang pag-abi-abi diha. Abi man ako nakalimot na mo source pipila ka mga tuig nga wa ko makapakig-uban sa inyo. Pero salamat sa mga abi-abi. God bless ninyong tanan and more power, no? Okay, nipatay basahon. Sir, among ipangutana ni. So dili lang usa taan ni no. Sa dili ay nagka-kuan gud mo diha kay tubagon ra gining inyong pangutana. Tubagon ra gud ni. Naala ang ato magudin hinaan naman gud tay pangutana nga pasidan-andan atong tiksan tubagon kay ang mga pangutana magud mag-abot-abot no kada gabi na ay mangutana unya kada pud gabi usa ra sad ka pangutana atong matubag unya anytime any day any hour pwede man ta makuag pangutana so kamo dinhang naminaw taga imi diri og inunta kanang kuan ba kaluag sa amo nga estado kay wala man mi hisgutan diri nga topic nga dili gikan sa inyo busa pangutana mo dinha pangutana mo kay malipay ka imi nga kanang inyong pangutana maabot na dire unsa maghinungdan nga kanana ang medyo kuan magyud mo atahado man mo nga mangutana ato ra man ang tubagon no so pangutana mo dinha salamat kaayo. Okay, napatay basahon. Sir, among ipangumusta ug maayong pagpaminaw ang among bunso nga si Matet
Tit, sige lang mi og huwat nimo gahapon day kay isaad man ka nga muuli ka napalaw in town ang imuhang mga pag-umangkon kay unsaon nga naanad maginag mauli ka naadayo Dunkin Donuts sabi nilag mauli ka. Salamat sa pagbasa sir inyo ning suki nga tigpaminaw. Okay, salamat no nga na gitay mga suki nga tigpaminawan malipay ta kay kanini ang bisan pag mga bata maminaw mas atong programa. Salamat kayo nga kamo dihang mga ginikanan inyong gigiyahan ng inyong anak maminaw sa pulong sige kay magdako gani na nga cellphone lagi na naandan mobile legend na yon na pating pa na og ulo sa tanang pating kay di naman na mutagad kayo kay matug na gabi na sige ka mobile legend ML o gunya hantod na lang hinuon nga di na mabantayan nga kanana nga medyo nag-anam na ang attitude o kalain hinumdum atong suon nga giban nga itong Momo challenge daghay na nga disgrasya atong panahon na kay i-motivate maguna ang ilahang mga pangunahuna o gunya hangtod nga di na mabantayan nga ang dautan mo nay mogahom sa ilahang hunahuna una labing nindot yun nga kamo dihang mga ginikanan kung nang inyong mga anak kay mo patuo mo na sa inyo ha kay gagmay pa man na kana bang makasabot na ba nga mga anak ninyo o patuo mo na pila ra man gyud ni ang atong programa ug mahitungod na sa pagpasabot sa pulong sa Ginoo wa man na dante og kuan kana na ang usa ka oras o unya may na nga sila magtubo nga mahibaw sa pulong sa Ginoo nya kamo sa dihang mga dagko mao ni higayuna nga makakaon gyud ang inyong kalag sa espirituhanon nga kalanon ingos Ginoo dili matud pas Ginoo sumalas Mateo 4 nga dili ang tawo mabuhi sa tinapay lamang kundi sa matag pulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Mao ni pag-feed pagpakaon sa atong kalag dinhi sa atong programa tungod kay ang atong hisgutan pulong man sa Dios. Busa higugmaan ninyo ang pagpaminaw. Pastilan sa unang mga kahigayunan daghang kay nahigugmag paminaw atong programa sa radyo nga unya karon hinuon ang pulong nos Ginoo inyong dumilian hinuon. Okay, last text nga akong wasahon. Okay. Sir, among pangutana day gihapon at di lang nato ni ko ano ni. Okay. Si Brother Libby sa dili pa magaiban og pipila ka mga text message di as ang cellphone mas may siguro Brother Libby nga malili usa nimo dinha ang atong monitor aron ta mahibaw diin gikan ning atong mga pinalangga gyud nga mga viewers. Okay, maayong gabi sa atong mga pinalangga, mga higugma nga mga tigpaminaw. Kutob sa niminaw karon og nagtan-aw sa ato nga live broadcast through Facebook. So kamuntanan mahigala kinasing-kasing namo nga gina-welcome sa pagpakig-uban niini nga tulumanon sa Jesus is our hope. Unya gina-welcome sad namo ang inyong mga mensahe. Text mo namo ni Brother John or pwede arin nyo ipaagi sa atong comment section sa Facebook mga higala. Okay, palihog lang po no among gihapanumdum gihapon nga atong i-share mahigala ang atong program nga atos mga friend aron sab sila mahibalo sa mga pulong sa Ginoo. Okay, ato na ning sugdan pagbasa kining atong nakita sa screen. Ato nakita ni si GGL Idar. Mayong hapon ninyo Kuya John Dihito o Kuya Libby Clavis watching from Nazareth Church. Okay, good evening sa tanang taga Nazareth. Okay, maayong gabi sa tanang mga taga Nazareth niya salamat nga mga buotan ra gud mo diha salamat sa inyong pagpaminaw. Ato pong nakita si Sister Alma Mahait. Maayong evening sa tanan, more power and God bless everyone. Stay safe to all. Salamat madam. Unsa gatong pitsaha madam magsugod ang inyong mega crusade diha sa lungsod sa San Isidro Leyte. Please me og inform unya dam kay nagsaad ra ba ko nga og itugot sa Ginoo aning March makabakasyon ko diha makabisag 2 days lang no. Unya kanini ang may na nga
maka-arrange ko daan kay naaman sad tay mga schedule kaso lang wa pa ang kanang kuan uban nga Sabado sa atos March na anay nakasulod nga schedule nato pero naay duha nga wa pa wala nga anha ko diha ang duha magpili kung asa ko nga ug mahimo maka kuan ko diha makaduaw ko kadali diha unsa tong kuan adam unsa ganitong pitsa ang sugod sa inyong mega crusade diha sa lungsod sa San Isidro. Okay, ato sa nakita si Brother Ronilo Itang, maayong gabi na usab kaninyo Brother John, Kuya Livy og sa mga kaigsunan nga nagapaminaw og nagasunod ning programa. God bless sa tanan. So God bless also Brother Ronelo. Niya po si Sister Gloria Ferrer. Good evening, Brother John. Gabi wala ko kapaminaw sa inyong programa kay schedule nako sa paghatag og mensahe dito sa atong simbahan sa Lutupan Live Facebook kada Lunes ako ang pag-air dito. Okay lang sis Gulo, no? Thank you sad sa inyong mga schedule na nga wa gid sad ninyo hikawi ang Ginoo og panahon para diha kay uban gudron na busy sa ilang pang sarili. Pero salamat nga kamo diha busy man tuod mo pero naagid mo'y time nga gighain para sa Ginoo. Okay, niyasad si Lisa Jane Idar. Good evening mga kuya. Watching from Nazareth. Okay, maayong gabi nimo dinha Bon. No? Thank you sa pag-view sa atong program. Ano nag-send siya og verse sa Jeremiah 21:12-13. Then you will call upon me and come and pray for me. And I will hear you. You will seek me and find me when you seek me with all your heart. God bless po. Kiniapod si Pari Raul si Pada. Good evening mga pari. Tagaan mo kanunay maayong panglawas. Padayon ang inyong mensahe. God bless. Salamat pre sa inyong pag-view sa atong programa. Kumusta na lang tanan di Askat Mondaan? Okay, ni Asad si Maricel Flores. Good evening sa inyo, Tio John. Watching from Imos, Cavite. Okay, ako ning pag-umangkon na Brother Libby. Saludo gyud ko mga buotan ni mga bata. So kumusta lang mo din haday, no? Anak ni sa akong igagaw kunwari pag-umangkon kunis pag-agawan niya. Tuan na lang pod makakita didto og pamilya. So tuan na lang sad namuyo didto. So salamat nga bisan sa kalayo pero naduol ra gyapon pinagi sa pag view sa atong programa. Kumusta mo diha day and God bless to all of you. Okay, ato ning basahon ang nag-heart mga higala og nag-like sa ato nga program. Atong nakita dinhi si John Moses Rosalihos Puyot, si Alma Mahait, Elsie Jordan. Ni salamat no, maayong gabi niyo ma'am. Niya pod si GGL Idar, Maricel Flores, Maryphil Vargas og Lisa Jane Idar. Aritas mga nag-like. Ato sa nakita si Noipi Moreno, si Welski ML, Chumaylo Linad White, niasad si Judith Pipito Baring Store, niasad si Melideth Branchela Fuentes, Ginalyn Lumuntad, niasad si Brother Roger Villafuente. Pre, may gabi ni mo diha pre. Niasad si Melvin Pipito. Dong, may gabi niyo dong. Ako yung pag-umangkon sa Brother Libby dihito ang inahan ani. Niya po si Sir Jerome Patagnan, JP Advent. So, Sir, may gabi gid diha sir. Thank you so much for viewing sir. God bless you and your family. Okay, niasad si Brother Ronilo Itang. So, muna ato nakita higala karong gabi na niya ato pagintanahon. Niya pod ato nakita dinhi si Ann Kaomiran. Niasad si Lourdes Nulia o niya Mig Jijen Yuri.
mo ni ato mga nakita na puno mga higala. O niya ni ay mensahe sa mato nakita ni asad si Noy P. Moreno, nag-send siya og kamot nga nagpray, blessed. Ni ato sa nakita din si Brother Richie Miralles, live ta diri sa Hugan Konsolasyon. Oh, may So, gabi dia dong. Na may ada gabi ka sa dia dong. ugan ron. Oh, may gabi salamat sa pag-view dong. Okay, ato lang basahon karon taon-taon mga higala ang nay mahidugang, no? So gi-welcome gyapon namo ang inyong mga messages, inyong mga mensahe ipadangat lang din sa comment section or pwede sa ato nga number mga higala aron atong mabasa samtang nagapadayon ta dinhi sa ato nga tulumanon sa Jesus is our hope. O niya po si James Laloses, iyang mensahe ngon siya, amen. Okay, salamat kayo Brother James Laloses. Niya okay, akong ihatag ang panahon ni Brother John alang sa pagbasa sa pangutana. Okay mga higala, ato taaning kuan, ato taaning pangutana, ato ning tan-aw ni. Salamat kayo kinini ang Brother Eric sa imong pagpailob sa gidugayon sa imuhang kuan paghuwat sa tubag sa imong pangutana. Duha na magud kahigayon akong gihangyo ka okay ba nimo nga anhi lang sa reply sa text ingo man sad ka nga awa magka nagdali hulaton na nimo kay naasad kay mga igagaw nga maminaw pod maina nga makadungog ra pod sa tubag sa pangutana, no? Okay. Mo ni ang pangutana nimo Brother Eric diha sa Langob, Escalante. So nakaanha masad ko din ha sa inyohang lugar anang Langob. Okay. Ato ning basahon ni Sir, maayo nga gabi da. Maay nga gabi da sa tanan sa inyo. Mamangkot kami abi sa diin gid ina nga doktrina naghalin nga indi Diyos si Kristo. Kay man ang Biblia nagsiling nga Diyos si Kristo. Ginatamyaw ko ang akon papa kag mama, mama ko si Eric Ines sa Langob, Escalante. Okay, madamo gid nga salamat Brother Eric. Suliton ko gid ang imong pamangkot day agud nga maintindihan gid man sa tanan nga nagapalamati sa sini nga programa. Sir, maayo nga gabida nga tanan sa inyo. Mamangkot kami abi sa diin gid ina nga doktrina nagahalin nga indi Diyos si Kristo. Kay man ang Biblia nagasiling nga Diyos si Kristo. Ginatamyaw ko ang akon papa kag mama ko si Eric Ines sa Langob, Escalante. Okay, madamo gid nga salamat sa inyo ha Brother Eric da sa Langob, Escalante. Balaan gid namon nga damo gida nagapalamati sang aton nga programa gani damo na gid sing mga kauturan ta nga nagapangalagad sa Dios nga na-convert sang aton nga programa sa radyo labi na sa barangay Pinapugasan, Escalante City. Maay nga gabida kay Brother Primo Maasin kag sa tanan nga mga kauturan tada kag sa tanan nga nagpalamati sa sining nga programa. Sa tuod-tuod gid lang Brother Eric, ayun ang pamangkot mo sa diin gid inahalin ang doktrina nga si Kristo indi Dios kay man sa Biblia nagsiling nga si Kristo Dios. Sa tuod-tuod gid lang Brother Eric, damo gid ya subong sang mga tawo nagapangalagad man sa Ginoo pero ang ilang ginsudod ang mga pagtulunan o mga doktrina sang tawo kag indi na nagsunod sang doktrina sa Biblia. Sa tuod-tuod gid lang inang doktrina nga si Kristo indi Dios halin pa ina sang mga Hudiyo para siyo kag mga eskriba nga sila ay nagapati nga si Kristo Dios. Nga ahaw kay ang panagna sang mga propeta, ang ginsiling sang propeta nga mataw ang isa ka Mesiyas kag ang tanan nga mga Hudiyo nagapati man sina kag amo gani nalipay ang ila mga tagipusoon nga may ara na gid manunubos sang mga kasalanan nga magpakataw dira gyud sa sa rasa sang mga Hudyo. Pero ginapatihan nila kay man ang ginsiling He is the Kings of all kings and Lords of lords. Ang pagpati nila nga ini ang Kristo ang Mesiyas nga magpakatao
ara gid siya mataw sang mga royal blood sa mga royal family. Amo ina ang ilang pagpati. Pero ginsiling sa Isaiah 55:8 nga gasiling, your thoughts are not my thoughts and your ways are not my ways. Nga ahaw kay man ang ilang nga paghuna-huna, ang ilang nga pag-isip lahi gid kay si Kristo didto nagpakatao sang pamilya nga masyado gid ya kaimol kay man si Jose gani gintawag lang nga panday sang kahoy kag si Maria indi man ilado sang komunidad kay kun man si Maria waay paini napili nga dire matuman ang tagna saya kag magbusong siya sang isa ka Mesiyas, siguro tubtub subong indi pa ini nakilala si Maria. Naginon lang ini si Maria kay man ang atong Ginoong Hesukristo dira man nagpakatao sa iya kag kabay nga maintindihan ta ini nga mga bagay. Pero sa diin inahalin, nagahalin ina sa mga tao nga indi magpati nga si Kristo Dios. Kag ina nga doktrina nga si Kristo indi Dios, halin pa ina sang una nga panahon nga dinhi pa si Kristo sa kalibutan nga may ara mga tao nga nagapati sa iya kag may ara man wala nagapati kag may kung may ara man mga tao o pagpundok subong nga hindi sila magpati kay Kristo nga Dios, hindi nakita ana mahilingwan kay nga ahaw ay ara na sang una subong kung may ara man makilalhan nga relihiyon o pundok nga hindi magpati nga si Kristo Dios ay hindi tagid ina ikahibulong, hindi kita ina naton ina ikatingala kay man daan pa ina sang una. Pero ano ang ginsiling ni Kristo dire? Pamatian mo ini Brother Eric kag sa tanan man nga nagaplamati sa sining nga programa diri sa The Word of God Translation. Amo ini basahon ko sa John chapter 10 verse 26. John chapter 10 verse 26 tubtob 33. Wala ko lang gid nadala ang akon Biblia nga inilonggo Brother Eric, pero dira sa Langob kag sa Escalante damo gid manda mga Cebuano. Damo da mga Cebuano kag gabisan pa mga Ilonggo ang mga tao da pero makaintindi man sila sang hinambalan sang Cebuano. Kag ini nga basahon ko subong Cebuano gid iniya kay waay ko na nadala kay man ka masyado kabugat na gid sang bag ko ya hindi na magsulod kay kadamo na gid sa mga Biblia gindala ko lain-lain ang translation kag ang inilunggo kong Biblia waay ko na lang nadala pero kabay nga ang mga Cebuano di maintindihan mo man aryo sa Lucas 10:26 tubtob 33 mismo ang atong Ginoong Hesukristo ang nagasiling sini. Aryo, akong basahon ko ini Amo ini Brother Eric ang ginsiling diri. Unya miatubang si Jesus sa iyang mga sumusunod. Og misulti kanila nga sila lang bulahan kamo tungod kay nakita gayud ninyo ang akong mga gipangbuhat. Mo ini ang ginsiling diri hindi gid ini amo kay Lucas ang nabasa ko gid ya sa Juan 10 23 to 26 to 33 ari na sa 26 to 33 apan dili kamo mutuo kanako. Amo ini Brother Eric talupangdo naton nga si Kristo mismo na nagasiling siya nga kamo hindi magpati sa akon. Sa panahon ni Kristo mayara na gid mga tao nga hindi magpati sa iya kag amo na nga kun may ara man na makita naton subong sang aton mga tinion nga hindi magpati kay Kristo hindi ta gid kahibulong kay man daan na gid na sang una nga may ara gid mga tao nga hindi magpati kay Kristo. Amo ining ginsiling ang siling ni Kristo apan dili kamo mutuo kanako tungod kay dili kamo kauban sa akong mga karniro. Ang rason Brother Eric ang ginapaatag ini ni Jesus nga inang mga tao nga hindi magpati sa iya bangod kay sila hindi kaupod sang mga karniro ni Kristo. So kung may ara man mga tao nga magsiling nga sila karniro, karniro gid man ina, pero ang ginsiling ni Kristo hindi gid sila kaupod sang akon mga karniro. Nga hindi sila kaupod sang mga karniro ni Kristo kay man hindi sila magpati kay Kristo. Ipadayon ko ini sa
27 amo ining ginsiling, ang akong mga karniro maminaw kanako, nakaila ako kanila og nagasunod sila kanako. Amo ining ginsiling ni Kristo nga ang iyang nga mga karniro maminaw sa iya kag nagasunod sa iya ha. Te amo ni Brother Erico sa Lucas 4:16 na batasan gid ina ni Kristo nga sa matag adlaw nga Sabado mosunod siya sa sinaguga. Amo ina ang aton mabasa matag adlaw nga Sabado. Pero ining nagaangkon nga sila mga karniro ni Kristo ay waay man sila nagahimo sa ginhimo ni Kristo, pero ang ginsiling ni Kristo, ang akon mga karniro maminaw kanako, nakaila sila kanako, nagasunod sila kanako, nagasunod kay Kristo. Pero nga apatihan ta ini nga karniro sila ni Kristo, nga si Kristo Sabado ang ila Domingo, karniro ayhan kini ni Kristo. Hindi. Amoy na ang napakaatag kang malinaw ang ginsiling sa Biblia. Dapat nga aton gid ini intindihon ang mga butang na sulat di sa Biblia agud nga hindi kita mapaslawan pag abot sang adlaw sa katapusan. Kaya riyo sa 28 amo ning ginsiling, giatagan ko sila kinabuhi nga walay katapusan. Tandaan mo gid Brother Eric, kung si Kristo'y hindi Dios, makahimo ba ang tawo ang hindi Dios paghatag sang kabuhi nga wala sing katapusan? Hindi gina mahimo sang tawo. Ang ginsiling ni Kristo, ginatagan ko sila kinabuhi nga wala sing katapusan. O dili gayod sila mawala, walay makaagaw kanila gikan sa akong kamot. Gihatag sila kanako sa akong amahan. Sa diin gid ini halin ang mga karniro nga ginuyatan ni Kristo. Halin ini sang iyang nga amahan, ginhatag ngadto kay Kristo, kag ang siling ni Kristo tagaan niya ang iyang mga karniro sang kabuhi nga wala sing katapusan. Kagamoy ning ginsiling amoy ning ginsiling gihatag sila kanako sa man nga gamahanan sa tanan, wala gayoy makaagaw kanila gikan sa kamot sa amahan. Si Kristo maathag kag malinaw ginsiling nga ining mga karniro nga ginhatag sa amahan ngadto kay Kristo, hindi ni sila makuha gid, hindi maagaw halin sa kamot sang amay. Ay ang mga doktrina nga aton mabati kag mabalaan Brother Eric nga ang matuod kuno nga Dios wala sing unod kag bukog. Ay paano magkaroon ng bukog kag kamot kung wala sing bukog kag unod? Amoy na ang ginsiling sa Biblia. Kag ari ang ginsiling pa diri sa 30. Ako ug ang amahan usa lang. Amoy ini ang ginsiling sa Juan 10:30. Pero balaan mo Brother Eric, sa paglubag sa nila sini nga kamatuoran kag amuman nagasunod sa ila ang ila nga mga miyembro, kay man usa lang kuno si Kristo, ang anak kag ang amay, sa pagbantay sa mga karnero. Ay ginadagdagan gid ang nasulat sa Biblia. Ang ginsiling ni Kristo, ako ug ang amahan usa lang. Pagsiling nga usa lang, ang sa ila usa lang sa pagbantay sang mga karnero. Ay butig inaya mo, hindi gid natuod kay waay man ginsiling nga usa lang sila sa pagbantay sa mga karnero. Ang buot silingon ni Kristo nga usa lang sila sa pagka-Dios. O sa hindi pat naton inaipatag sa unahan, areo basahon ta ini sa 17:11 sa Juan man gihapon nagasiling sa 17:11 sa Juan, amoy ni ang ginsiling ni Kristo. Karon mubalik na ako diha kanimo ug dili na ako magapuyo niini nga kalibutan. Apan sila magapabilin pa dinhi o balaan nga amahan pinaagi sa imong gahom nga imong gihatag kanako, bantay kini nga mga tao aron silang tanan mahiusa sama nga ikaw ug ako usa lang. Amoy ining ginsiling, ikaw kag ako amay usa gid lang. Pero nga hindi nila pagpatihan nga si Kristo Dios, kay man ang pamangkot mo sa dini ni halin ina nga doktrina sa mga tao nga hindi magpati nga si Kristo Dios. Amo ni balikan ta ini ang Juan 10:30. Pagsiling ni Kristo, ako kag ang amay usa lang. So ano gid bala ang reaksyon sang mga tao nga nakabati sang pamahayag ni Kristo? 31, basahon ta ini Brother Eric, kaupod man sa tanan nagapalamati sa siningation. Ang ginsiling diri pagkadungog ni adto
sa mga Hudiyo. Tandaan mo ni Brother Eric, sa din halin sa mga Hudiyo nga hindi magpati kay Kristo. Pagkadungog niadto sa mga Hudiyo, mipunit sila pag-usab og mga bato aron batuhon siya. Apan miingon si Jesus kanila, daghan ang gibuhat ko nga maayo nga kamo mismo nakakita og gipabuhat kini kanako sa amahan. Asa ba niining akong gipangbuhat nga nahimong hinungdan nga inyo akong pagabatuhon? Amo gid inaya ang pamangkot ni Kristo sa sini nga mga tawo nga hindi magpati kay Kristo. Siling ni Kristo ginapakitaan ko kamo sing mga maayo nga buhat kag kamo gid nakakita sa gipanghimo ko kag ang akon nga gipanghimo sugo ini sang amay. Sa diin gid ang hinungdan nga inyo akong pagabatuhon, ti aton gid iya suliton kung ano gid ang hinungdan, ang rason sang mga Hudiyo nga pagabatuhon nila si Kristo. Padayon tayo ni pagbasa amo ing ginsiling sa 33. Gitubag siya sa mga Hudiyo, dili kami mobato kanimo tungod sa maayo nga buhat, kundi tungod sa imong gisulti batok sa Dios. Tanawa, ang ginsiling ni Kristo, ang ginsiling sang mga Hudiyo kag ang sabat nila sa pamangkot ni Kristo, wala kagid namon gid iya pagabatuon nga sa pagbuhat mo maayo, kundi pagabatuon ikaw namon kay sa imong gisulti pagpasipala batok sa Dios. So ano ang buot silingon siya? Ano ang ginsiling ni Kristo nga para sa ila nagpasipala si Kristo batok sa Dios? Kung ini basahon, kay ikaw nag-ingon din mubato kanimo tungod kay maigbuhat og maayo kundi tungod sa imong gisulti batok sa Dios. Kay ikaw tao man lang apan nagaingon ka nga ikaw Dios. Amo ini ang rason, Brother Eric, nga si Kristo hindi nila pagpatihan kay siling nila ikaw tao man lang kag hindi Dios. Diin ini halin nga doktrina, halin ina sa mga Hudiyo, halin ina sa mga tao nga sila'y hindi magpati nga si Kristo Dios. Matinaw gid ini ang mga pamahayag, Brother Eric. Karon aton ini palungtaron kung ano gid ang ginsiling sa Biblia. Aryo, sumala dinhi sa naton mabasa naton dinhi sa Juan 14:8 9 og 11 sa Juan Roma 14:8 9 og 11 amo ini ang ginsiling matag gid ini, Brother Eric, pud sang tanan nga nagapamati sining programa sa sining mga tinion sa Juan Roma 14:8 9 kag 11 amo ining ginsiling basahon ko ini. Kung nagakinabuhi kita alang sa Ginoo, ug kung mamatay kita alang usab sa Ginoo, busa kung makikinabuhi kita o mamatay, iya kita sa Ginoo. Mao kini ang hinungdan nga si Kristo nagpakamatay ug nabanhaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga buhi ug sa mga patay. 11. Kay nagaingon ang kasulatan, ako ang Ginoo nga buhi, muabot ang adlaw nga ang tanang mga tao muluhod sa akong atubangan ug moila nga ako Dios. Amo ina ang ginsiling sa balaan nga kasulatan, Brother Eric. May ara gid sing mga tinion nga mag-abot nga ang tanan nga mga tao muluhod sang atubangan ni Kristo kag sila magaila nga si Kristo Dios. Amo ini ginsiling diro, basahan ko gid na sa last portion ang ginsiling. Ang siling dire sang 11 amo ini ginsiling kay nagaingon ang kasulatan, ako ang Ginoo nga buhi, muabot ang adlaw nga ang tanang tao muluhod sa akong atubangan ug moila nga ako Dios. Amo ini ginsiling, Brother Eric, na moabot yun ang panahon nga ang tanang mga tao muluhod sa atubangan ni Kristo kag moila nga si Kristo Dios. Amo ini ang napakaatag nga ginsiling sa balaan nga kasulatan, Brother Eric. Karon amo ini ang ginsiling sa ikaduhang Pedro 1:21, tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa amahan. Hinunua na tungod kay wala may propesiya nga miabot pinaagi sa kabubuton sa tao, hinunua na nagpanulti ang mga balaang tao sa Dios nga minanduan sa Espiritu Santo. Brother Eric, ang ginsiling nga ang mga
balaan nga mga tao sa Dios sila nagapanghambal, nagapanulti nga minanduan sang Espiritu Santo. Kag ang mga balaan nga mga tao, ano gid ang ginsiling nila, ano ang ginhambal nila kay Kristo, kay ini mando man sa balaan nga Espiritu Santo. Diri sa Roma, 9:5 amo ini ginsiling, Brother Eric, kag kabay pa nga naintindihan mo gid ang kamturan kag tani batunon mo gid iya ang pulong sa Dios kay amo ini ang aton kasiguruhan nga maluwas gid man kita. Amo ning ginsiling sa 9:1 to kag 5, amo ning ginsiling magasulti akog tinuod diha kang Kristo. Balaan mo, Brother Eric, kaupod sang tanan nagapalamati subong sa sini nga programa. Ang ginsiling ni San Pablo, timan ang aton ginbasa, ang mga balaang tao sa Dios na nagpanulti nga sila gimanduan sa balaang Espiritu Santo. Kag si San Pablo, amo balaan man gid ini nga tao, ang ginsiling ni San Pablo, magasulti akog tinuod diha kang Kristo ug dili ako magbakak. Timan nga kun ang tao hindi nagani magpati, Brother Eric, sa tinuod nga isulti, ang iya ini nga pagapatlihan amo ina ang butig, mga binutig na hindi na magpati sang tuod at tunay na magpati sang mga binutig. Ang ginsiling ni San Pablo, magasulti ako tuod kay Kristo kag hindi ako magbutig. Ang siling dire, ang akong tanlag magasaksi kanako diha sa Espiritu Santo. Amo na ginsiling ni San Pablo. 5, nailaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios nga naay ibabaw sa tanan dalaygon hangtod sa kahangturan. Amo ina ang ginsiling sa mga tao nga mga balaan, nga ang pagsiling sang mga tao nga mga balaan nga si Kristo Dios. Siling ni Apostol Pablo, magasulti ako gid sing tuod bangod ka mahitungod kay Kristo kag hindi ako magbutig. Mga kauturan, tuod na gid ini ang nadungog ninyo subong. Kag sa Biblia nagapatunay gid ang Biblia nga si Kristo Dios. Kay kung may ara man nga taong magsiling si Kristo hindi Dios, sabihin gid ina iya mabasa sa Biblia. Kag may magsiling man si Kristo ini Dios, ginlabag niya ang ginapamatuod sa Biblia, kay man ang Biblia nagapamatuod nga si Kristo Dios. Okay, Brother Eric, kaupod sa tanang nagapamati sa sining nga programa. Si Brother Libby maghatag sang dugang nga pagpaatag sa mga pulong sa Dios halin sang balaan kasulatan. Brother Libby? Okay, daghang salamat Brother John. So ato sa ning reliyon makadiyot no ang screen mga higala, ato ning pangbasahon ang atong mga kahigalan o kaigsunan nga nag-send og mga messages. Okay, niya si Brother Ronaldo Bragat. Good evening mga brother. So good evening Brother Ronaldo. Niya po si Sister Merlin Derder. Mayong gabi Brother John og Brad Libby og sa tanang naminaw karon. God bless. Niya po si Aristina Kim. Good eves Kuya John og Kuya Libby, labi na sa mga naminaw. Watching from Hilantagaan Church. From Family Layaog. Amping mo always diha sa studio, labi na sa inyong pagpauli. God bless you all. So thank you kayo Inday Ristina Kim. Napagid siya mensahe, nakaila siguro kang Brother Carlos Layaog, ingon niya nagkaila na daw mo didto sa Madridihos kuya. Ako di ay ng papa si Sister Cristina Layaog di ay ni. Salamat kay Yes, Inday. nakaila ko na sis. Ni Brother Carlos Layaog no kay diha gud sa Machamban daghan tumalayag bisan sa Santa Fe 1987 naatay mga nakaila diha nga kuan Layaog na apod si Brother Dokdok. I don't know kung buhi pa ba siya hangtod ron. Kamao giputog garote si Brother Dokdok Layaog no. So salamat sa imong pagpaila. God bless sa inyong tanan diha sa Madridihos. Okay, niasad si Brother Elvis Peritos. Mayong gabi Brad Libby o Brad John. Katahom sa eksplikasyon sa paghambalti. Matuod-tuod gid. Dios man gali si Kristo. Abaw nano man gid
Ilonggo naman Dali, siya. gid man lang kabalo si Brother Elvis ang Ilonggo ya mo. So, Oh, Brother anay. Elvis, kung magkadto kaya sa Iloilo o Bacolod, pagbalik mo di, siguro malipatan mo na gid ang pagkasibuano mo. May ara ka na gid. Anda kagid, gid may kagid, ara na kagid. gid. Oh. Okay na, maadto ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana. Ang pangutana gyud sa to paghanay, Brother John. Okay, mauni ang iyahang Juan Brother Libe, mauni ang iyahang kadali lang Unsay gibasihan sa Okay, niya ang Ito iyahang nga. kuan, ang iyahang Oo. pangutana. Sir, maayo nga gabida nga tanan sa inyo, mamangkot kami abi sa diin gid ina nga doktrina nagahalin nga indi Dios si Kristo kay man ang Biblia nagasiling nga Dios si Kristo. Si Kristo ginatamyaw ko ang akon papa kag mama, mama ko si Eric ini sa Langob Escalante. Okay, salamat kay Brother Eric, no. Ako sa ning tanaw ning pikas nga screen. Atong nakita dinhi si okay. Ato ning tanaw niya si Sister Lovely Deheto. Niya May gabiin nyo ga, tanan diha gyud sa Malabon. okay, ato ning liliog tarong. Niya sad si Mig G. Jen Ayuri. Niya po si Ma'am Losel Patagnan. Ay ma'am, salamat So, ma'am. may gabi niyo, Mr. ma'am. and Mrs. na gid daw nagdiyo sa atong Ah. programa. Thank you good ma'am. Usay magod maamis maguko Brother Libby kay kibaw kung usan ni sila ka busy. Noon niya ang ilang oras bullseye to bullseye gyud. Thank you good ma'am. Sa inyo ni Sir Jerome. Niya sad si Jocelyn Baldwin. Ato pong nakita si Ma'am Nisibel Villaganas Necesario. Sa Masbate ni. Niya po si Saranghi Synergist. Okay, salamat po, no. Okay, mao ni atong mga nahidugang nga naglantaw mga higala. So, moadto na ta sa paghatag og dugang tubag sa pangutana about sa pagkadili Dios ni Kristo kung diin gid naghalin nga doktrina nga si Kristo dili Dios tungod kay diha sa Biblia ang doktrina mahitungod sa pagka-Dios ni Kristo na mas Bible diin man naghalin mahigala. Diin gikan. Diin gikan. Ako nakahibalag-hibalag naman sa kong mga amigo na akong mga nagtuo nga si Kristo dili Dios. Ang pagkatanan, di may bersikulo nga mabasa diha sa Biblia nga nagsulti nga si Kristo dili Dios. Kanang al-kontra ba? Kay mabasa mas Biblia nga si Kristo Dios, diin may mabasa sa Biblia nga si Kristo dili Dios. Usas ilang mga rason tungod kay si Kristo tao, kay ang Dios kuno dili tao. So, wa man tay question on Dios pagkatao ni Kristo. Tungod kay tinuod ba na mabasa sa Biblia nga tao na mga verses ana nga tao si Kristo. Pero ang pangutana sa iyang pagkatao di na ba siya Dios? Sa atong mabasa mga higala sa Roma 9 versikulo 5. Ang atong mabasa gaingon sa San Pablo siyang sulat na ilaha ang mga patriarka o gikan kanila sa kaliwatan sumala sa pagkatao. O, klaro ha? Sumala sa pagkatao na tao si Kristo nga mao ang Dios. Ang Biblia matinaw kay nagpahayag na si Kristo higala na tao nga mao ang Dios. Na tao si Kristo matud pa San Pablo. Pero unsay conclusion Pablo tungod kay na tao si Kristo? Dili ba siya Dios ang conclusion Pablo? Ang conclusion ni Pablo Higala salungat sa conclusion sa ubang mga kahigalaan nga pagkabasa nga si Kristo tao, gikonklusyonan nila nga dili Dios si Kristo.
Pero sa Biblia, ang konklusyon, kung tugutan lagi nato nga ang Bible mo'y atong tuhuan o muhatag sa iyang kaugalingong konklusyon, nag-ingon si Pablo, si Kristo na tao nga mao ang Dios. Sa to pa Dios si Kristo nga nagpakatao. Unsay tuyo nganong nagpakatao siya aron sa pagluwas natong mga tao nga nahulog sa sala. So nagpakatao siya mahigala. Sa iyang pagkatao di na ba siya Dios? Sa ato mabasa din higala sa Pilipos 2 versikulo 6. Basahon ako ining Biblia nga ang pulong sa Dios. Kung naamo dihay Biblia ani, tan-awan yung sulay. Pilipos kapitulo 2 versikulo 6. Ang mabasa, nag-ingon niya atong mabasa. Versikulo 6. Sa dihang nahimo siyang usa ka tawo. Okay, ato ni klarohon. Dinhi sa atong mabasa sa Pilipos 2 versikulo 6. Nag-ingon atong mabasa sa Biblia, aron sa atong magbasa sa isa ka Biblia nga matod pa dinhi sa arita magbasa una sa Contemporary English Version. Ang giingon ni higala sa Philippians 2 verse 6. Christ was truly God, but he did not try to remain equal with God. Naghisgot ato nabasa mahigala, Christ was truly God. Si Kristo unsa man truly God? Dili day na Dios. Si Kristo truly God sumala sa atong nabasa. O ni atong tan-aw dinhi sa iyang pagkatao, di na ba siya Diyos? Okay nira. Sa arita sa Colossians o Colosas magbasa sa 2 versikulo 9, ang tinuod si Kristo nahimong tao. Apan bisan pa niini, anaa gihapon kaniya ang iyang pagkadiyos. Sumunay doktrina nga nagsukad gayud diha sa Biblia nga si Kristo ang tinuod matod pan San Pablo, ang tinuod si Kristo nahimong tao, apan bisan pa niini anaa gihapon kaniya ang iyang pagkadiyos. Naay daghang verses Biblia higala mabasa nga naghisgot mahitungod sa pagkadiyos ni Kristo. Muna'y doktrina nas Biblia, pagtulon-an nas Biblia. Diyos si Kristo mahigala. Tao nga Diyos si Kristo nga nagpakatao mahigala. Og sa Biblia, wa tay mabasa nga usa ka bersikulo nga naglitok higala nga si Kristo dili Dios. So, kay wa man sa Biblia kanang pagtuo nga si Kristo dili Dios. Diin man nadagikan kay mas Biblia. Pagtulon-an lang na mga higala sa tao. Ning abot sa huna-huna sa tao nga pagtulon-an nga wa madiskubrihi nga nahisupak diya sa Biblia. O kinira bang mga higala na to nga nagtuo nga si Kristo dili Dios, di na mo tuos mabasa sa Biblia? Di na mo tuos mabasa sa Biblia. Ang ilang tuhuan, ang ilang na lang yung doktrina nga wa sa Biblia. O nakita din kay Bible-based man ta mga higala, based on the Bible man yun. O niya, ato maning gipasabot ini nga italo og sula, scriptura, Bible and the Bible alone, mao'y busy sa mga doktrina. So nagpasabot kay wa man as Biblia, way sukaran as Biblia, way pundasyon mahigala, pagtulon-an lang na nga minugna sa tao. Di na nagsugod, naisgutan ni Brad John kaganiha, dito na nagsugod panahos mga Hudiyo higala, tungod kay dunay mga Hudiyo nga wala mutuo sa pagkadiyos ni Kristo mga higala. Naman sa nagtuo, sa mas matino ang Ginosos, nag-ila kang Kristo, nagsulti sama San Pablo kay Apostol mis Ginoo, nagsulti si Pablo nga bisan nagtao si Kristo pero nagihapon kani ang pagkadiyos. Ngayon si Pablo, si Kristo natawo mong Diyos. Pagtulon ana gi-adapt sa mga apostolis. Karon dunay mga Hudiyo nga wala mutuo kang Kristo nga Dios.
tungod sa ilang garbo diha silang kasing-kasing mahigala. Tungod kay sa ilang pagtuo nga ang Kristo nga Mesiyas nga magpakatao adto mataw sa mga tao nga bantugan sa kalibutan, membro sa royal family, o ni adto magpakatao sa mga sikat nga mga angkanan, pero baliman kang Kristo nagpaubos siya siyang kaugalingon, nataw siya sa gimikan ng pobre, o niya dito siya nagpakatao sa pasungan sa baka. Hinungdan ang mga Hudiyo nga kalabanan higala nga tag-as kay silag expectation sa pagkatao ni Kristo nga Mesiyas ni kalibutan na wa kadawat sa pagkadiyos ni Kristo, mga higala. So, muna ni tabo, gikas mga Hudiyo, gibasa ni Brother John ganiha, ang Juan 10, versikulo 30, pag-ingon gyud ni Kristo, ako og ang akong amahan usara. Nasuko din sila, munit sila bato kay ilang labayon ang Ginoo. Ingos Kristo, ayo sa unsa may inyong basis be, unsa may inyong basihanan nga inyo kong batoon, unsa may tubag nila mga higala, unsa may ilang basihanan ni ang katarungan nila sa bersikulo 33 ini sa Gs 33 matod pas mabasa din gaingon din gitubag siya sa mga Hudiyo, dili kami mobato kanimo tungod sa maayong mga buhat, kundili tungod sa imong gisulti. Oy, nakadungog ganing mga Hudiyo ha, tungod sa imong gisulti. O sa may gisulti ni Kristo, matapan ni nga tungod sa imong gisulti batok sa Dios, kay ikaw tao man lang apan nagaingon ka nga ikaw Dios. Nakadungog yun ang mga Hudiyo nga di mo to kang Kristo nga Dios. Nasuko sila tungod kay nag-ingon dahil si Kristo nga siya Dios. So dito na nagsukad. Og tungod kay nagsukad na dito, wa manas Biblia itudlo, antod karon na ay sunod ni ana higala. Pero ang ato aron safe ang atong pag-alagad si Ginoo. Ang atong dawaton ang gitudlo dias Biblia. Kay sa Marcos 7:9, ang magsimbas Ginoo pero ang gisunod pagtulunan sa tao, kawang lang ang atong pagsimba kaniya. Wa naman tayo panahon magyala sa di pahinga pitapuso na itong tulumanon ni ang atong tunusong. Mga higala, mag-ampo kita. Among dalang panan ug makagaraho mahigugmaon nga Dios, dagang salamat sa kalampusan sa imong pulong. Panalangini ang